Juan 3:3 paingon nga to sa 8. 3. Og si Jesus mitubag kaniya. Sapagkat tinuod, pagayon ako kanimo. Gawas kon ang tao igaanak pag-usab, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. 4. Og si Nicodemo nangutana kaniya, kung saon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya. Makasunod pa ba di ay pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan o may mukso? 5. Og si Jesus mitubag sapagkat tinuod, pagayon ako kanimo, gawas kon ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. 6. Ang gianak sa unod man, o ang gianak sa espiritu man. Ayaw kahimulong ang akong pag-ingon kanimo. Kinahanglan nga igaanak kamo. 8. Ang hangin bitaw muhurot man nga kinabulot niya arima. Kung mabalik mo ang iyang tingo, ngani dili nimo mahibulan din siya gikan o asa siya padulong. Paingon mo sa tiyana ang tanan nga tiyanak. Dalay ko ulong sa Diyos. O pinagkapunta ko ng mga bat-batong kasaysay ningin ng mensahe. Mga piso na. Kaya kung kanilis ka. Dami. Sa mga buhat na. Sa atong buhat o na. Yung matudan sa Ginoo, yung mensahe katong mensahe diyan ang ipasulat dugay ra. Tugay na. Basaon ako ng ipasulat sa Ginoo diri kang papa. Bahin sa mga relihiyon. Okay. Aron makuan ba mahimay-himay ito pag-ayo. Sa page 38, nasulat sa October 9, 2010. Mao kini ang katumanan sa gipangayo sa akong anak sa iyang pag-ingon, amahan ko. Hiusaha sila, maingon man nga kita usara. Gunubon ko ang relihiyon ni nasura, dinhi pagasugdan ko na ang paghiusa sa tanan kong mga katuhan. Unsa ang gisunod sa akong mga katauhan, ako ang Dios o ang relihiyon. Sultihan nyo kamo nga ang inyong gisunod mao ang relihiyon. Kay inyong gipasakupan. Dili ako ang Dios nga labing gamhanan ang inyong gisunod o gituman. Unsa di ay ang inyong pagtuo ang relihiyon labaw pa kay kanako? Kinsa karon ang imong gituuhan ug gisunod? Ako ang Dios o ang relihiyon nga imong gipasakupan. Kinsa ang dako? Dios o ang relihiyon? Kung ikaw moingon ang Dios, bakakon ka. Walay bakakon nga makasuyo sa langit. Dili ako ang Dios nga labing balaan ang imong gisunod o gituman. Kaya ang imong gisunod o gituman ang imong relihiyon nga mao'y dako halang kanimo. Kaya ang kalagdaan ug balaod sa imong relihiyon mao'y imong gituman. Bisan pa kini wala nako gisugo sumala sa kasulatan, bililhon pa alang kaninyo ang pagtuman sa kalagdaan sa inyong relihiyon nga gipasakupan kaysa akong mga sugo. Dili ba ang gitudlo sa relihiyon nga inyong gipasakupan, inyong gituman, bisan kini wala gitudlo sa akong mga pulong? Dili ba ang inyong gikahadlukan ang inyong relihiyon? Dili ako ang Dios nga makagahom sa tanan. Dili ba kamong tanan na akong mga katauhan o mga alagad nako walay kahadlok kanako? Dili ba kamo mapahitas-on mga hambugiro? Dili mo tuo sa akong mga pulong sumala sa naisulat sa kasulatan. Dili matuman bisan pa nga kamo nakabasa na niining bahina sa kasulatan. Inyong gisalikway ang akong mga tugo. Kaya inyong gituman mauman ang inyong relihiyon kay kanako. Susihan ninyo ang kasulatan. Susihan ninyo ang kasulatan. Kinsa ang akong hatag dinhi sa kalibutan aron kamo mga luwas. Dili ba ang ako rang anak gabugtong? Dili ang relihiyon. Dili ninyo mabasa sa akong mga bulong nga magpasakop kamo sa relihiyon aron kamo maluwas. Wala kay walay laing ngalan nga gihatag dinhi sa kalibutan pinaagi kaniya maluwas ang tao si Hesus ra.
Mao nga didto kamo magpasakop kang Hesus nga masinugtanon dili sa relihiyon. Kay wala ko'y gihatag nga relihiyon nga maoy makaluwas sa tao. Ang ako orang anak nga bugtong nga mao si Hesus. Sa page 38, ako ang Dios makakita sa tanang gibuhat sa tao maayo ug daotan. Akong nakita ang tao nga naghimo sa nagtuman sa relihiyon nga iyang gipasakupan. Ug wala kanako nga mao ang Dios nga nagbuhat sa tanang butang. Kinsa dayang labi nako kanimo? Ako ang Dios o ang relihiyon? Ang giila sa tao nga labing dako ang relihiyon, dili ako ang Dios. Kay mas labi pa niyang tumanon ang iyang ipasakupan nga relihiyon kay kanako nga Dios. Nga mao ang gunubon ko ug pagdugmokon ko ang tanang relihiyon niining nasura ug niining nasura pagatukuron ko. Ko na kanuwala ko. Mao nga gunubon ko ang ug dugmokon ko ang tanang relihiyon niining nasura. Og niining nasura pagatukuron ko ang akong iglesia aron matuman ang nasulat sa kasulatan nga nagaingon. Sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Dinhi sa Pilipinas sugdan ko na ang katumanan sa nisulat sa kasulatan nga sa kaulahiang mga adlaw hiusahon ko ang tanang kong mga katawhan. Wala na'y akong mga katawhan nga pagamanduan sa relihiyon. Kay ako ang Dios mao ang magbalantay ug magamando sa tanan kong mga katawhan. Ako na ang pagasundon ug tumanon ug ibayaw ni anang adlaw. Wala na'y relihiyon nga panudlo sa akong mga katawhan. Wala na'y relihiyon nga wala na relihiyon nga magamando sa akong mga katawhan. Ako na ang Dios ang pagasundon. Hallelujah. Klaro kayo. Hallelujah. So nagunahon ako kung bago ako nag-review aning tanan mga pulungan ni. So pagbasa na ko nagunahon ako ani tato pa di ay kay naman tayo gipang kuanan gipang tuuhan tanan ba atay gipang sudlan gunaw na usong kagulingon nga atong akong gisakupan tama to siya kay nagtudlo man sa tinuod nagtudlo man siya sa na may biblikal man ang, pero kung maghisgotag bahin og relihiyon bisan usa wa gyud magpabilin bisan unsa nga relihiyon wa gyud magpabilin ngano man di man masabtan nato kung dili nato ibahis pulong sa Biblia. So ang word sa Ginoo karon ibasa ni Brad ang Juan nagsulti dito Juan 3:8 para tuto siya mong basahon ato to Brad Ada. ako sam sanoy ban tanahon da Brad Kana mo na siya. way laing pulong nga gisugo ni Ginoong Hesus. So atong ingon ni Ginoong Hesus atong agi itong aging Domingo Ang buhat ni Pablo nagisugdan. ang gisugdan ni Pablo pagatiwason. Oo. So unsa may gisugo unsa may gibuhat ni Ginoong Hesus sa una? Nagtukod ba siya relihiyon? Pagani niya dire. Nagtukod ba siya pundok-pundok? Relihiyon mga usa diha ibadlong mga niya mga apostolis nga katong naghingili nag-ayog ng masakin kaya nalipay sila kung sige sultin na relax lang ayaw pag kuan na nga nag-ayog mga yaw ng totoo ninyo ng hadlok ninyo relax lang kaya nga naman maunay tao kaya ang gihimo maunay tinuod nga tao nga iyang gihimo so dili matingala sa gahom ug sa milagro tungod kay gihimo ta sa Ginoo nga maglihok diha sa gahom maunay original ginato mo na nga ang Dios nga anhi dire nga wala siya mga anhi aron magbuhat siya tulog apostol napulok apostoles aron himuon niyang pundok-pundok aron himuon niyang relihiyon wala gyud nasulat sa kasulatan pero kung sa may nahitabo karon kung sa may gisultis Ginoo na to dato pa bingon ka sa ato pala Brad tanang relihiyon tanang simbahan di sa Pilipinas dili tinuod basta na ay relihiyon
Uwi nga, akong relihiyon mo ni. Akong relihiyon mo ni. Wala, dili na mao. Wala, dili na mao ang gituo sa Dios. Bisan pag bali-balihon ng Biblia, bisan pag kaning bersikulo inyong gituman, unsay sakripisyong himo inyo, basta relihiyon. Andir mo sa sistema sa relihiyon. Relihiyon tara na. Okay, dili na mao ang gitukod ni Ginoong Hesus diri. Kamatod pa diri sa Juan nga gibasa karon. Og si Jesus bitubag kaniya sa Juan 3:3. Sa pagkatinuod sa pagtinuod gayon ako kanimo gawas ko ang tao igaanak ko usab dili siya makasulod sa kingharian. Kisa may nangutana ni. Ang founder sa relihiyon. Pinakadako nga founder sa relihiyon si Nicodemo. Usa ka tawo ray nangutana ani, usa ka tawo may gisultian ng Ginoong Hesus ani. Usa ray ka tawo nga wala sa tibuok Biblia kung sawon nimo usara ka tawo ang gihisigutan o giwalihan ni Ginoong Hesus sa pagpakatao. Tungod kay yang giwali igsoon gikan sa Mateo hangtod sa Revelation kung basahon nimo puros ging harian dili relihiyon ang yang giwali. O karon mo tanang ka usam day yang naa sa relihiyon. Na di ang mga anak sa Ginoo. Na di ang mga dagkong mga gasag mahatag sa Ginoo. Pero naisakop na ilawom sa sistema sa relihiyon. O dili na ang sistema ang ipasunod sa Ginoo. Kaya anak ng sistema na ay Diyos nga magbubuhat pero walay Ginoo. Usap na nag-Ginoo Diyos, lahi ang Ginoo Diyos. Ang Ginoo naara na sa gingharian, wala sa sistema sa relihiyon. Bisan pag-unsa ka nindo sa atong relihiyon, basta na ilawom ka na sakop ta sa sistema sa relihiyon, papasun tanan sa Ginoo. Ug ang tanang katawhan sa Ginoo nga naa rin na birahon niya kay iyang ipasulod ngadto sa gingharian. Kay mao na iyang purpose kang gihimo niya ning kalibutan nga ang gingharian niya sa langit. Umilain tuyo sa Ginoo. Umilain tuyo sa Ginoo ang Dios hari sa langit. Tungod pas kasulatan, siya ang pinaka-founder to, pinaka-hari mo nang gitawag ang Biblia, tawag Biblia, Kingdom of God. Gingharian sa Dios dito sa langit. O so na sila yung purpose, wa sa ila yung gituyo. Naingon sa Biblia, ingon ang Biblia. Ingon ani ang iyong pag-ampo. So ato basahon to. Ato na ning alok dito nga dali. Okay, kung dili mo masabtan ang relihiyon igsoon, mag-struggle kita. Daingon juga nga mo barug kasi mga kagulingon kung naksakop ko kasi ilaw sa relihiyon ron. Pahawa gyud diha ang relihiyon. May pagmingon kag sakop ko sa relihiyon amo kaya siguro mutuo ko bro. Mingon kag andiri gyud kasi sistema sa relihiyon. Di gyud na mahimot ang Ginoo bisan pag-usaon. Matud pa si Ginoo ni Jesus dinhi sa Mateo 6. Jeso, busa pag-ampo kamo sa ingon niini. Awa nga paagi. Amahan nga naa sa langit. Asa daw? Sa langit. Amahan nga naa sa langit. Wala sa relihiyon. Oh, amahan nga tuwa sa langit, wala sa yuta. Amahan nga tuwa sa langit. Pagabalaanon unta ang imong ngalan, paanhia ang imong gingharian. Asa ang gingharian? Tuwa sa langit. Paanhia ang imong gingharian. Ug pagabuhaton unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta. Tuwa siya sa langit ang gingharian. Unya panhion dinhi sa yuta ug pagabuhaton unta ang iyang kabubuton dinhi sa yuta. Kay mo ay akong mo tuyo sa Dios. Manituyo sa Ginoo dinhi. Walay laing purpose kalibutan. Ang iyang gingharian sa langit, mahimuon niyang koloni ang yuta dito sa langit. Unsay naa sa langit may buhaton sa yuta. Kaya ang mga tao nga iyang gi-assign din mga anak niya. Mga anak niya. Walay gibutang dinhi sa yuta ang anak ni Satanas. Wala pa kaon dan. Kaya matod pa sa kasulatan sa Episo ang basahon nimo, wala pa'y kalibutan ang iyang mga anak humana. Humana tagibuhat. Hoy mga espiritu ta, dili ta mga physical, sa ordinal na to. Muna dili kay ta ulit mo adtong langit, kita langit ta daan. Bisan pag-usaon, pag mawala ka diri mo adto jud langit kung nangalagay ka sa Ginoo. O nga dili ta atat kay nga mo adtong langit. Kay nga mo tagalangit dito tagikan. Gibutang ta sa Ginoo dinhi. Tungod sa purpose ng gingharian nga ipaabot dinhi. Tungod kay ang Dios hari siya. Kung sa may trabaho sa hari dai. Kung sa may trabaho ng hari sa Roma. Tanaw mo na to. Kung sa nang Roma. Iyon sa niya paghimong koloni ang tibok kalibutan. Makahimo ba na ang relihiyon na basta presidente? Dili kahimo ana. Ngano man usaray makahimo na ang hari ra.
Way laing nihimong colonize aning earth ang hari lang. Way lain. Ang hari sa Roma, grabe ka kusgan. Oo. Naman, sistema sa hari sa langit ang ilang gigamit. Oo. Pila ka nasod ang himong koloni ning Pilipinas. Pila ka hari nag-andir ani. Tungod ni anang sistema ha nga langit nun nga hari anon nga sistema. So why relihiyon nga sistema? Why nakahimuan ang sistema sa relihiyon? Kung saan ba ang relihiyon, Brad? Mugna sa Griego, sumala sa pagkabasa na ko aning word kaning gipasulat sa balang sa gipasulat ni Cyril. Nagduwa-dula akong nahuna. Pero gituduan ko sa Ginoong magtuon. Lay computer, kumpleto na tanan diha unsay mga gikinahanglan nimo. So, sa akong paghuna-huna sa bahin sa relihiyon kay dugay ko relihiyon. Bag-o na ako nasabtan kung unsa ang relihiyon. Kung unsa ang mga relihiyon. So, naatanan mga anak sa Ginoo diha niya anang mga relihiyon na nasakop tang tanan pila ka tuig. So, mao na kung sa Ginoong tanggalon ta. Di man ta matanggal anak kung di ta makasabot kung unsa relihiyon. So, unsa man di ang relihiyon, Bert? Ako nakitaan ni suroy ko sa Griego. O wala ko maadto dito, nitan-along ko sa internet unsay meaning sa relihiyon. Unsay sistema o kinsay nagpasiugda sa relihiyon o mga Griego. Mamatod pa ang relihiyon, ang bot pasabot sa relihiyon, pundok sa mga tao nga dunay gasa sa Dios. O mga pundok o mga grupo nga gigasahan sa Dios. Ug mao na gigamit sa mga Romano nga nagpundok-pundok sila mga kapilya na ang ilang mao na nga sistema ang ilang gigamit nga nahimo siyang sistema sa giilad ng tao bag-ilad aron masakop ang tao nga sistema sa relihiyon kung adunay Dios nga ilang gidala. Tumaw na siya. So matod pa ang sistema ang yuta gigamhan sa tanang sistema. Matod pa sa Greek ako nabasa unsa man ang sistema da sa relihiyon. Unsa man ang sistema da unsa may English sa sistema. Matod pa sa Griego cosmos kanang sistema cosmos KOS cosmos muna ang sistema. Muna yung meaning sa system. Cosmos. Matod pa sa Griego. Balaan ako na akong study ko bahin sa pagtuki sa Biblia dito sa paghubad. So ang cosmos, usa siya ka sistema. So ang yuta, gigamhan sa tanang cosmos. Gigamhan sa tanang sistema. Naglihok sa tanang sistema. So muna kita nangalagad ta, nagpuyot taniyutan, nagsunod ta sa usa ka sistema. Kuna ang Ginoo nagsulti sa Juan 3:16 kay gigugma ko ang cosmos dili yuta lahi ang kalibutan ug yuta kay gigugma ko ang kalibutan ug ipadala ko akong bugtong anak ang kalibutan igsoon ang yuta lahi dili sila parehas og meaning. Ang kalibutan gitawag siya word, gitawag siya sa Griego og cosmos nga sa English sistema system sa toron Bisaya sistema. Umo ka na ibot pasabot sa John 3:16. Nga gigugma ko ang kalibutan ug gipadala niya ang iyang bugtong anak. Gigugma niya ang sistema, gigugma niya ang cosmos din sa yuta. Wala siya ningon nga gigugma ko ang yuta. Wala siya ningon kay ang meaning sa yuta tira dito. Kung basahan mo sa Griego, kung sa Hebrew tira, lahi sila meaning. So ang system, ang kalibutan dili yuta o dili sistema. So gigugma sa Dios ang sistema, mga sistema sa yuta. Kaya nga naman kisa may naadya ang nabilong sa sistema. Naadya ang mga anak kitang tanan na bilong sa diha tanan. O kung unsang sistema ang imong na apilan diha kana ang sistema naglihok na nga grupo. Wala kung sistema sa relihiyon ang atong isudlan kada ang sistema sa relihiyon naglihok ana nga grupo. So wala sistema sa Dios nga naadya. Sistema sa relihiyon. Kung adto kas mga doktor wala sistema sa nurse diha. Sistema sa mga doktor ang maglihok ana nga grupo. O mo nang lahi-lahig eskwelahan ay eskwelahan sa doktor, nurse, mga usa diha nga mga eskwelahan, lahi-lahig sistema. So lahi siya gibalaan lahi ka.
So mao na yung mga sistema nga giingon sa Ginoo. Nagigugma ko ang kalibutan o gipadala ko ang akong buktong anak. Gigina diha ang iyang mga anak. Ito na bilanggo ta sa sistema mga igsoon. Ang pinakagahi nga nagbilanggo sa tuwa karang sistema sa relihiyon tungod kay nagamit og Biblia. Nag-exercise og gahom sa Ginoo, nagwali, nagpuyo nga balaan. Ang problema kay naata sa ilawom sa relihiyon bisan pag unsaon nato kaingon ta nga nay Ginoo natay Dios natay magbuhat. Pero igsoon kanang Lord nga Ginoo igsoon mo nagitawag og sa English og Lord kanang Lord bag-o na usab ta unsay ko sa Lord. How kita mo ingon nga Lord. Ang Biblia na sulti Mateo 7:21 daghang nagatawag ka na og Ginoo dili makasulod sa ingnan sa langit. Nawa naghihilin mi, nag-ayo mi, nagwali mi, nagpuyo mi, nagpropesya mi. Kisa man ang matawhan na. Dili man ang mga witchcraft. Tinuod lang ang mga katawhan sa Ginoo nga nasa relihiyon. Nag-upilit sa gasa sa tagusa. Tungod kitang tanan natay mga gasa tanan. Natay mga gasa. Ang problema lang nabilong kasi sistema sa relihiyon. Mao ang Holy Spirit dili makapamuhat. Kay ilalom talagi. Ang relihiyon may nagkontrol nato, nagbuot nato ang sistema na ang diha nakita. Mo na yung Ginoo. Bungkagon niya ang tanang relihiyon. Sistema ni may bungkagon sa Ginoo. Kay tanang mga anak niya naa na pilong linha. Kitang tanang dugay tagigamhan. Bisan usang denominasyon na nagdala sa relihiyon. Way tao dinhi sa Pilipinas nga dili mingon sa relihiyon nimo. Isa may kaingon diri. Nga kay unsa relihiyon nimo. Mutukan jud ka mo ni. Iyon dili relihiyon. Way relihiyon makawatot pa. Way relihiyon. Bisan pa kung naman sa relihiyon mong sistema igsoon. Ang tao may nagbuot. Kaya ang tao may nagbuot sa sistema. Karon na sistema sa langit na yung sa Ginoo. Sistema sa hari nga yung ipadla diri. Nga mao sundon sa tanang katawhan nga niya diri. Tanang sistema kay imong nagdapos na to mo na ipapason sa Ginoo. Mo na bungkago niya. Na kung hindi ka magwata ka balo sa sistema sa hari nga mao ang langit. Nga mo hari sa mga hari sa sistema. Bisan pag makaingon maka nga tama mo gito nga mo kay tag-evangelize ko nagwali ko nagpuyo mo ko pagkabalaan wala may question na ginawa na kaya ang gingon sa Ginoo kay nagwali mga nagwali mga mi nahingilin mig masakiton ang mga digiyawaan nag-ayo mig masakiton ang mga tao na nga nagtuon sa pulong sa Dios mao nang matawhan na ang problema kay nabilanggo sa sistema nga labihan kay stronghold nga niya sa Pilipinas. Sistema sa relihiyon. Mao nang pirti ng daghanan nato karon. Unsay relihiyon nimo? Nagtapad-tapad lang samantala ang pulo sa Ginoo. Usa ka sistema ra ang gipaabot Ginoo. Usa ra ka sistema ang iyang gipaabot dinhi sa yuta. Sistema sa harianon. Unsa man ang sistema sa hari? Sistema sa hari nga niya sa yuta. Kay may lain pattern ang Roma. Ang sistema sa Ginoo ngano man kaingon ko na tungod kay ang yawa gigamit sila ang sistema sa Satanas ay balo sa sistema sa Ginoo unsay sistema nga pinakalig-on ang problema tao ang nagupot o karon kung tan-aw nimo ang sistema sa Roma ang style la way laing tingog nga masunod ang tingog ra sa hari way lain mao na nga gihimoon lang koloniya ang Pilipinas gitudloan lang Espanyol hinastila gitudloan la sa ilang istoryahan kay ingunan na ang sistema sa hari. Kung sila mo koloni og usa ka lugar, tudluan na unsay sistema nila dito. Tudluan na nila. Tinuluan og unsay tanawag ko na ang simbahan lang ron. Unsay sa style sa Roma mao po style sa mga simbahan diri. O tanawa. Unsay gihimo dito mao gihimo diri nga ritual. Ug unsay gipang tudlo dito gipang tudlo po diri tudloan sa Manilatin. Ana ang sistema ng harianon. So ang sistema sa hari kodiksoon wala mag-focus og usa ka lugar. Wala mag-focus og usa ka teritoryo. Kundi nag-focus sila sa tibuok kanasuran. Gusto sila mahimong masakop nila, mailawom nila. Tungod kay sa dihang mudako ang ilang gingharian, magkadako ang ilang kusog, magkadako ang ilang himaya. Unsa ra man nga nasod gawa masakop sa Roma. Halos tanang nasod na sakop sa Roma. Gawas lang sa mga Muslim. Kay Muslim na sila hari. Hindi po sila pailawom sa lang hari. Wala na. Pamo na sistema. So ang Ginoo, usa gingon sa Ginoo, iwali kining maayong balita. May tungod sa gingharian sa Dios dili sa relihiyon. Asa mo sugod sa Jerusalem ug ngadto sa tibuok kalibutan. Ingana nga tong hari. Ingana siya.
Dili siya, wala siya mag-focus sa usalang kalugar, usalang kanasod. Oo. Ang relihiyon, dili makahimo ana. Dili makahimo ana. Kaya sistema sa relihiyon, pag mudaghan na, sipa ko, kaya daghan ako. Oh, sa may sistema, pilak simbahan nagyan na to. Nagpadayon ba? Ay, nangabungkag at tanan. Mo ba na ni kabuton sa Ginoo? Tungod sa sistema, kay kabalo na siya. Kabalo na ko magbuhat sa simbahan. Kabalo na ko mo talagang mga tao. Kay kabalo na ko unsay tradisyon, unsay ritual kada buhaton na kada Domingo. Kabalo na ang tao. Musundog sa sistema sa relihiyon. Ngunang hilabihan ito kadaghan. Matod pa ni sa Pablo atong agi nga si Padayon. Yung mensahe nga sugdan. Buat Kuya, wag ila yung mission yung gisugo sa Ginoo dinhi. Ipawali ang nunsay, bala ang pulong. Kung mas sila yung ipawali, bawali ang gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Na gikan sa langit nga mahitabo dinhi sa yuta. Kung unsang batasan niya dito mao gyud mahitabo dinhi sa yuta kay giingon na niya. Kung mao nay tinuod nga kuan og dili mahimong koloni niya ang earth, wag gyud mahitabo. Kay mao ni purpose niya nga himuon niya koloni sa langit ang yuta. O dili kay koloni sa relihiyon. Yang Pilipinas nalukop gihimong koloni sa nagkadayang nga relihiyon ang Pilipinas. Dili lang bibes ang tibuok kalibutan na ang gingharian sa Dios. Naabad nay nagwali sa tamayong gingharian sa Dios. Mabuti ning abot pida sa una. Toy kay nagtuon kog bahin ang gingharian. Minabo ko ang saksi daw. Kay nagwali po sila aning mahitungod sa gingharian. Pero ang ilang gingharian diha sistema sa relihiyon ang pagpadagan. So dili sistema sa Ginoo. Ug niya na nga sistema igsuon kanang relihiyon naatay Dios, naatay magbuhat. Pero ang Ginoo dili siya makalihok. Dili working ana ang sistema. Ang Dios, ang Ginoo dili wala maglihok niya na nga sistema. Mao na nga wala tay Ginoo. Ang relihiyon way Ginoo, naay Dios pero way Ginoo. Ang baba nato daghang kay Ginoo. Ginoo ko Lord, Ginoo ko Lord. Kasabot ang unsay Ginoo. Ang Ginoo tag-iya sa tanang mga butang. Mo na ibut pasabot sa Ginoo. Ang Ginoo, ang meaning sa Ginoo tag-iya sa tanang mga butang. Mo na yung Biblia aron maluwas ka dawata si Ginoong Hesus. Og ibuwa sa imong baba nga mahimo siyang Ginoo og Dios. Kanang apilon man jud ang Ginoo. Nga naa may Dios. Ginoo og Dios ipalitok sa baba. Tungod kay lahi og function. Ang Dios lahi, ang Ginoo lahi. Ang Ginoo tag-iya sa tanang mga butang. Tag-iya. Gidawat ikaw Ginoong Hesus. Ang Hesus ingon nga Ginoo og Dios ang kinabuhi. Kung ingon ka Ginoo, siya nay gitugyanan nimo nga manag-iya sa imong kinabuhi. Kay ang Ginoo tag-iya sa tanang mga butang. Muna kung ingon ka Ginoo, ikaw na. Ikaw na ang Ginoo sa akong kinabuhi. Wa lay magbuot nimo, siya na. Nya, daghang Ginoo sa tumbaba. Ulaw mag-ayo Ginoo. Pero wala maglihok ang usa ka Ginoo tungod kay ato pagulingon mo nagbuot. So dili siya matawag nga Ginoo siya. Kay kung umuangkon ta ang Ginoo ang Dios sa atong kinabuhi. Wala man kay gikan sila palapahang tud sa ulo. Wala kay labot. Nga matupas kasulatan, templo sa Dios kay ang girestor. Wa ilabot gikan sa kuko hangtod sa buhok. Wa na tay labot. Muna kung sa relihiyon wala na mahitabo na. Baabarig gadako. Pero gasunod sa sistema sa relihiyon. Pero kung naa ka sa gingharian sa Dios, sa sistema sa gingharian sa Dios. Ngayon gipadala din sa yuta. Kanang Ginoo mag-function na kanang sistema mag-function ang Lord. Tungod kay way laing gitawag og Lord sa kasulatan ang hari ra. Si Ginoong Hesus ra ang hari. Sa iya ang sistema mag-function ang kanang gitawag kag Ginoo. Unang gitudluan ta sa Ginoo karon dinhi. Tudluan ta gipapanaygan gipahigawas ta sa mga relihiyon nga mao'y nag-ilad nato sa dugang panahon. Daghang wali nga gituis ang kasulatan. Daghang wali nga gituis ang kasulatan. Apan nigtuo ta tungod kay mao'y naandan. Mo'y sistema. Kitang tanan protestante gikan tas katolik tanan. Way lain relihiyon nagtukod diri nga moag protestante. Nakabenepisyo ta tanan sa ilang mga sistema. Nasulod na tanan na. Lahi lang ta kay tamong ro,
lahi punta kay dita na. Pero sa lifestyle mamaora. Una kining sistema sa Ginoo nga gitudlo ang Papa. Sistema ni nga langit nun, sistema ni sa langit. Kamatod pa ito nga agi gisugdan ni padayon. Daghang agi ang hirian sama sa. Yes, ang hirian sama sa isda, ang hirian sama sa liso. Usa may but pasabutan ng katingana. Ang gingharian gamay sama sa yes. Ibutang sa pan, mutubo tanan, mudako. Oh, ang liso sa ang gingharian sa sama sa mustasa. But pasabot ison ang gingharian sa taglihok. Di wala mag-concentrate sa usa ka lugar. Wala siya mag-concentrate og usa ka kanang usara ka teritoryo kudri tibuok kalibutan. Maunay focus sa atong hari ngang iyang gingharian ipalapnag sa tibuok kalibutan. Kanang sistema sa hari mo pabilin ug maogoy mo mulukop ini nga yuta. Suri na lang sa mga relihiyoso. Kay papason tanan ang inyong sistema. Salamat sa Ginoo nga way gahom ang mga daotang espiritu nga nagmando sa pagkarelihiyoso nato. Ano man, kung dili ka na move on, di ka kadawat sa ningagi nimo. Iyon naay kalipay sa relihiyon pero dili makatagbaw. Matud pas Ginoo sa matud pas Ginoo sa Biblia. Dili gyud ka matagbaw. Usaray makatagbaw ang gingharian lang niya. Ngayon gipadala diri. Kana ang sistema tungod kinaang Dios nga naglihok, Lord. Kuna ang musang pitag Lord ng Biblia, unahan niya pagkungita ang gingharian sa Dios unta ng mga butang igadugang ra. Tinuod na. Tinuod na ang sistema ha. Kaya ang Lord tanawa ang hari, magsigot ang butang hari sa gawas. Ang ilang mga citizen dito igsoon wala problema sa kaon, wala problema sa suga, ano meron wala. Ngano man, sagot tanan sa hari ang ilang gastuhonon. Oh. Sa relihiyon, problema kay tagbernog, kuryente, pagkaon tanan. Nagamputa, nagpuasa. Pero nganong wala naghiyok ang Dios tungod kay ang sistema nga atong gisunod dili mao. Tungod kay ang Ginoo naghiyok lang sa iyang sistema. Kunong ang Dios kung naata sa iyang sistema maka-confident sa duha gulingon kanata nga ikaw ni bahala na ako Ginoo tagibuhot buhat na akong tanan wala koy mahimo. Oh, tungod kay mauday na nga ang tuyo niya nga mosulod ta sa iyang gingharian kay siya na bahala natong tanan pagkaon nga tanan diha wartan siya na bahala. Oh, di na mo tuwa, di na mo lihok kung naata sa relihiyon nga sistema. Mulihok na sa iyang sistema. Tungod kay Lord siya dito ata nga sistema. Siya tag-iyas ta ng mabutang. Ingon siya, Ginoo, magbayad tag-buhis, magbayad ta atong tag-iyas templo. Adito. Di na sa bayad kay ihat ta ng butang. Pero siya niya. O sige, bayad. Adto dito sa pan. Pamasol dito isda. Kay naiperlas dito sa ako brigya, may bayad. Wagi problema sa iyang gingharian nga sistema. Naatanan. Nga ginaupan lang ko kamo. Tinagurha, walay gipadala, way puntil, wala tanan. Wala. Ngano man, tag-iya sa sitrang mabutang. Mahimo niya ang tanan. Magpadala siya, tanan. Mga dito ang balaka. Igsoon, pagkaon, ilimnon, gatas, unsa palit sinina. Dito mahadlok. Kay hinaan na gitudluan ta sa Ginoo sa iyang sistema sa langit. Ni anatanan. Ang record book 15 daghanan naghisgot sa iyang gingharian nga matuman dinhi sa yuta o daghang mga anak-anak nagwalig gihapon karon sa tibuok kalibutan pero gigahungan sa mga relihiyon. So niya ang sistema gitudlo sa Ginoo na ang Dios tinuod nga naglihok. Ang Ginoo igsoon, ang Ginoo pag ulong Ginoo nasabtano ang Ginoo. Ang Ginoo ning anhi dili siya dili kalaban niya mga relihiyoso. Dili kalaban niya mga pare unsa dia mga dagkong mga magwali. Dili kalaban niya na. Unsa nahadlok sa iya pag anin niya dire? Ang mga hari sa yuta. Ang mga hari sa yuta ngano man. Niyan ni siya king. King si Jesus Christ, anointed one ang meaning ana hari. Kay gidihog. Hari siya. Munang wala siya mo anhi nga propeta. O na nga, dili siya propeta, dili siya evangelista. Hari siya igsoon, nga siya sa yuta. Hari. Mga nang usa nga naninirbyos o nakulbaan. Pag aniya diri. Hari sa yuta.
gipangita siya aron patyon. Kaya nga naman nakulbaan sila kasi napulihan sila. Oh. Dili man miyan siya diri politician siya, dili siya relihiyoso. May pagpolitiko siya. Kay tama pa tungod kay ganang gingharian sistema na sa gobyerno. Sistema na sa gobyerno. Sistema na nga sama sa atong sistema karon nga pang gobyerno. Mo ning mga tao karon nagsalig sa gobyerno. Tinuod na tungod kay ang gobyerno diha ang mga tao unta magsalig. Ang problema kay ang sistema sa presidente pang sarili lang nila. Ug sila mga opisyal, sila ra gyud bisan pag maminaw sila, nakabati sila kisay mga naa diha. Giiladra ang tanang mga tao. Muna ingon ang Ginoo nga ang panggamhanan sa Pilipinas papapaso niya. Ilisa niya sa iyang panggamhanan. Kung sa may gingon sa Isaiah 9:6. Oh, relihiyon ba yang gingon nito? Kung sa may gitungtong sa abaga ni Ginoong Hesus. Panggamhanan, dili relihiyon, panggamhanan. Kung saan yung panggamhanan? Panggobyerno. Panggobyerno. Dili relihiyon, panggobyerno. Sama sa sistema, kumun nga sistema ang iyang gidala. Panggobyerno nga sistema. Nga matod pa sa 1918 nga magakadako kini nga panggobyerno ug mga kusog. Bago na kung sabtan nigsuon nga ang sistema ni Ginoong Hesus dili relihiyon kundi sistema sa kumon nga panggobyerno. Ang kalahian lang kay hari siya, dili siya prime minister, dili pud siya presidente. Oh. So gusto sa Ginoo nga kining Pilipinas gipasulat na daan ang balaod sa Philippines 799 to ba do? Oh, naatanan diha. Naatanang balaod sa panggamhanan niya, panggobyerno niya. Nga ipuli sa gobyerno ni Duterte, gobyerno sa prime minister, gobyerno sa daghan diyang mga pikik ng mga panggobyerno. O, nabay natabang sa gobyerno na to diri. Nay matabang pangarating nun lang. Pero kining panggamhanan o panggobyerno sa Ginoo, pag mao na nay mahitabo, wa nay problema ang tanang tao. Kaya ang sagot sa tanan, sagot sa hari tanang mga problema sa tao. Kay mao na gingon niya. Kaya ang tanan, ang treat niya sa to, mga anak tanan, siya amahan. Munang sinabari amahan nga maningkamot tagpanarbaho dito, kusali kayo tagbanat, nabay amahan nga yung anak. Nga, parti man natong lisura. Wala. Muna nga diha sa iyang gingharian, ang treat niya sa tanang mga tao, mga anak niya, nga naa din ha. Munang siya'y bahala, matod pa. Nga langgam, wala magpugas, wala magtanom, wala mag-ani. Pero nga nung hantod karon nga buhi silang tanan. Oh, umuon na ang sistema igsuon. Muna paghari na ni ana ang sistema dinhi sa Pilipinas. Kitang tanan, wa gi problema, kwarta tanan, pagkawar tanan. Sagot sa hari tanan. Kay siya may tag-iyas tanang mga butang. Usa lang kabutang giingon niya. Kay Nicodemo, usa may buhaton na og Ginoo para makasulod ko sa gingharian. Gingharian gyapon nga sistema ang buta sabot niya, pas kasabot. Mga kuan mo ta siya, doctorate mo ta siya silang relihiyon. Usa man siya ka bishop, reverend, perti man dakuan ni Nicodemo sa ilang relihiyon. Ano man siya makasabot sa giwali ni Ginoong Hesus. Tungod kay ang giwali ni Nicodemo, relihiyon nga sistema. Oh. Samantalang usa lang gipabot sa Ginoo nato ni ang panggamhanan sa hari mo dominate dinhi nga yuta ug hatod mo kalibutan. Oh. Una ingana ra nga sistema nga iya lahi. Kuyaw kayang panggamhanan sa langit. Matawan mo sa Daniel ang gingharian sa langit naay mga ahensya. Naay mga ahensya. So ang gingharian po nga gipada sa Dios dinhi naay mga ahensya. Muna naay mga gasa, usag-usa nato naay mga gasa. Tungod sa mga ahensya. Magpangsyon ta ni anak nga mga sistem nga ahensya. Nagasa. Kini mga iso dili kayo siya makuha sa atong pangunahuna. Labi na kung wala matubag sa atong hunahuna ang mga pangutana sa atong kinabuhi. Nga matod pa kinsa ta. Ang tod nga dili nato mahibalaan og dili ta makaingon sa Ginoo nga kinsa ta. Walay katin-awan diha sa imong una. Pila man ka mga dimin nga mga pangutana nga niya sa una aron matubag ta sa Ginoo.
kinsa ang tao. Kung dili na to masabtan kung kinsa ta, pertin na tong ula. Nya pertin na tong hugnua tungod sa mga pulong nga giistorya sa Ginoo. Hinunduman na to mga igsoon nga ang Biblia espirituhanon, langit nun, ug gikan sa langit. Oh. Mo ni pulong sa hari, langit nun, espirituhanon ug gikan sa langit. Na kung di na to sabton ang mga panghitabo kini si Cyril si Elixir na tao usang tuig na tao ni siya 1946 si Cyril kasi Elixir na tao 1946 Elixir Kibir na tao 1946 pero si Cyril wala pa buhata ang langit ug yuta si Cyril humana tungod kay ang Biblia espiritu ta ang gianak sa espiritu espiritu gamay na diri klaro kay ang gisulti diri yang gipaday kang brad karon gingharian ug espiritu ang gipaday kang diri na tres sa Juan. Pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingan sa Dios. Pagpakatao man atong pag-ginulsol, pag-usab sa una-una, mo man meaning sa pag-ginulsol, pag-usab sa una-una. Unya, gawas kun ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingan sa Dios. Dili magid, yang gingan sa Dios, ipadala diri balaan siya. Kung nagpuyo ka sa sistema nimo, sa lifestyle nato, di mo pansin nga naday Ginoo nimo. Oh. Balaan naman siya. Una kung kita mo duol sa Ginoo, pag ginulsol, diha niya ipadayag unsa siya kabalaan. Og sige di mo nang utanan kaniya unsaon man kahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya, makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa inahan. Og mahimugso. Si Jesus mitubag na pod. Experience po si Jesus. Sa pagkatinood, magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu. Dako. Espiritu dako. Dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Hangtod nga ang tao dili mabunagin. Dili gid ta mabuhi ang ato espiritu sa pag-anak sa Dios. Mao na nga kitang tanan bisag una kay relihiyon. Kunya wala ka mausab ang imong espiritu. Patay lang gyapon na siya. O na kinahanglan mag-born again, mag-usab sa una-una, i-adapt ang una-una nga pag-ug ang karaan, walaon, tanggalon. O, mo na siya ang kuan. Dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang gianak sa unod man. Nako ni. Ang gianak sa unod man. Oh, kana mo siya. Mo ni siya ang unod, yuta. Unod. Unod man. Ug ang gianak sa espiritu, dako ni, espiritu mo ni ang Dios. Espiritu man, gamay nga litra. Si Cyril mao ang gamay nga litra, espiritu. Kay mo na kita. Mo nang dili kay ta atat kay nga matulangit matud pa sa tong TV show nga. Atat to kay ta matulangit, pero wala gustong mauna. Ngano man, taga langit ta, dili ta kuan. Mao na tinguhan atong langit, ngano man. Langit man gikan mo sa langit gibutang lagi tas Ginoo din niya aron purpose aning gingharian niya nga ang yuta himong kulon nga sama sa langit. Oh nya karon sa minita boron gihimo man kulon ni sa yawa tanan. Ano naman ang nakita ni Cyril nga mga bulak kay kining yuta ganing garden ang Ginoo ni gusto Ginoo lukpon ni kay parang himaya niya kay naman ang gingharian magkadako ang gingharian magkadako ang iyang gahom, magkadako po ang iyang himaya. Mo ni purpose sa hari, sa yuta. Ngayang hirian din aron ang tanang kabuhatan nga matud pa sa Salmo. Siya mo itagiyas tanang nabutang. Ug matud pa sa Salmo, ang langit ug ang kalangitan iya ha. Ug ang yuta gihatag niya sa tao. Oh, wala ba nas Biblia day? Ang yuta gihatag niya sa tao. Oh, aron. Asa man gikan ang tao? Sa wala pay unod. Gikan mo sa langit. Una nga gamay lang kayo. Una nga iskutag kaning espiritu. Una nga kitang tawag soon kalaglawas og espiritu. Atay kalaglawas og espiritu. Kalaglawas og espiritu. Kining dawas mo ning unod. Gikan sa yuta. Mubalik po sa yuta ug maguna-una po sa mga yutan dinhi tanan. Mao na pangandoy sa yuta. Mao na pangandoy ni Cyril. Kaon limpo bisag tuan dito limpo lang gyapon. Ngano man yuta siya. Ug mangandoy siya og yutanong mga butang. Hallelujah. Oh. Oh. Pero si Cyril, ang pangandoy ni Cyril, perting lamia. Gusto siya
ang tibok kalibutan magpuyo sa pagkabalaan. Ano man, espiritu ang iyang amahan, balaan. Mauna ang tao nga tinuod dili mamatay angtod sa kangturan. Si Sairo wala mamatay. Wala na matay. Karon wala siya diha. Pero buhi si Sairo. Si Elixir na Oo. nung nataw. Sama sa nitabo ang Ginoong Hesus. Ang kung basahan mo Isaiah, sa Isaiah basahan nimo, natawo ang bata o gigahatag ang anak. Lahi ang bata, lahi ang anak. Ang anak mao si Jesus Christ, mao si Kristo. Ang unod si Jesus, ipangalag Jesus ang unod. Nga naa dito ang Kristo nagpuyo. So ang lakto niya po istorya, ang Diyos ipon sa tao. Dunay ang espiritu ni Kristo ni puyo atong lawas ipasta ka tao kang Hesus, tawag ng Maria. Pamao to gitawag og Jesus. Jesus. Pero ang katong Kristo di gid to mamatay bisag usaon. Oh, sinintabo. Pagka lubong niya, banhaw. Pag banhaw niya, kaon pa siya isda. Glorified body naman siya. Kanya, masagi ng salutin sa Ginoo, mga katawhan o usa katawhan usa ka tawo nga magasunod ug magabuhat og labaw pa siyang pagbuhaton. Siya may episode na. Hindi. Amen. So isuon ilit ang balakang kasi Sairo dako kayong so kining kalag na to so ikatulo mauni ang gisudlan sa atong huna-huna o pagbati o kabubuton. Tangan Biblia mauna yung imperno. Ano man naglakaw ta karon nagkalakaw ta ingon pang Biblia ingon nga kalag kabuhi. Naglakaw ta nga kalag karon naglakaw ta ang kalag. Nakulakaw ta kalag ta o to yung Biblia kalag. Human kining atong unod kining atong kalag nagdepende kung sa sundo niya. No aron kung moingon ang unod ako isunda kay unod palit og tempo sa high blood kaon jud ka ang imong kalag mangandoy ang imong kalag kinadi ang pangandoy sa kalag tanan diha ngayon tanan dili ani brad ang kalag kuan siya gibutang sa Ginoo diri nga ingon og espirituhanon niya espirituhanon kay ngano man nangandoy siya sa tanang mga butang langit nun og ang yutan-on ni pangandoy niya wala sila nangandoy og hindi tanan di pangandoy niya ang problema lang kung kusog kayo ang lihok sa atong senses nga 5 nga 5 sa unod kana mao po nay buhaton sa kalag kumingon ang kalag nga kami man kayo waron madto ka ng hubo-hubo labi kayo tanaw ka ng mga binuhat sa Ginoo ba ana ba oh nangandoy ni ang imong kalag ang mubuhat ana dili ang imong espiritu ang imong unod adto dito sa pick-up kanindot dito ay so mao na ang imong kalag nagtuman sa imong unod o karon unsay gisulti ni Pablo sa Roma 8 paglakaw kamo nga minanduan sa espiritu dili minanduan sa unod kay ang unod mga unod tanan ang pangandoy makapatay sa tao makapatay sa kalag o kung kanang espiritu nga sundo nimo kanang atong espiritu nangandoy sa mabutang nga langit nun ug nakikhalupilo sa balaang espiritu o mao na siya nakakontak sa Ginoo ay kaning unod dato bisag usay buhaton ni way pakialam dili na siya tanaw sa atong sakripisyo sa unod bisag usaon labi na kung ang espiritu dili na tumong sa iya yung lakaw so kung maglakaw ta nga minanduan sa espiritu atong espiritu nga naminaw sa balang espiritu dili ta maminaw sa iyang mando o sa liyog sa unod tanan man gi-explain tanan sa Ginoo sa Biblia kung unsay bunga sa unod unsay bunga sa espiritu naa tanan diri oh. Wala magkulang Biblia wala nga maglakaw ta wala nga ang tao espiritu wala nga paningkamutan nato nga di lang tas gikaon ng mga yutan ng mga pagkaon Ginoo sa Biblia sa Mateo 4:4 nga ang tao dili mabuhi tinapay ra nga naman di lagi ang tao mo lagi na mo ni Biblia o mo ni ang pagkaon sa atong espiritu kay nga atong kalag dili may imperno kay kung maminaw ta sige kaminaw sa unod
Unsay pagkaon kabalakap tag may kiwa unod. Naro ilubong na ako sa ilubong. Wato espiritisyon dili gid mamatay ang sa kanturan uban ang kalag. Ang kalag maimperno. Dili kay ta apektado aning yuta unsay atong himuon aron kita. Sundon jud natong unod. Dili na. Tanan tungod kay labay rang tanan pero dili na sabot kay dili ta man nga buhi tungod kay nga atong unod bisag unsaon na to spiritual mukaon mo gini siguro oh kay mag-function man ginat tanan lagi ang luoy ang kalag na to kung bawal bantang mga buhi dili bawal dili kung atong kalag minanduan gyapon sa espiritu Holy Spirit. Ang Biblia sulti sa Korinto 3:6, wa ba ka mamasayod ng lawas templo sa balang espiritu. Templo uy anan sa balang espiritu. Na ang Holy Spirit dinhi. So, so siya mo nang sulti siya, ako'y tag-iya sa inyong lawas. Mo nang pag-ingon nimo, Dios ka o Ginoo sa akong kinabuhi. Mipuyo na siya. Pagpuyo niya sa imong kinabuhi, nagbuhat og sala, uban siya buhat og sala. Nagtan-aw kag mga pool. Ang Holy Spirit nagtan-aw po nimo kauban nimo. Kay gihimo kang templo niya. Nasubo siya pag-ayo. Dili na to pasubon ang balang espiritu nagpadala sa Dios dinhi nato. Na dinhi. Mao nay sekreto nga makalakaw ta diya sa espirituhanon. Kung higala nato ang balang espiritu kay kung dili wagi man ang laban na to. Wagi mo yung karin sa tuway budasig na to. Wala mo pahindom sa pulong sa Diyos na to. Wala. Pasagdahan ka nito. Mo nang Bible nagsulti ang makasala sa balang espiritu, dili pasayloon. Ano man? Wala. Dili mo na iyang function. Mo pasaylo. Tungod kay bala ang espiritu siya. Wala siya kita authorize amahan nga sa iyahang mga pasaylo. Mo nang Biblia, di good makapasaylo ang balang espiritu, makasala ka. Ano man, ang trabaho sa Holy Spirit, ikaw ang tawhana ka, iya kang atuon. Kumbensihon ka niya. Kumbensihon ta niya nga mutuo ta kang Ginoong Hesus. O kumbensihon ta usag usa nato, kumbensihon ta. Karon kung nagbuhat kag sa parayon, bayaan ka sa Holy Spirit. Dili ka mahatod kang Ginoong Hesus. Og way laing makahilo sa tao si Ginoong Hesus ra. Ang dugo ni Ginoong Hesus ra. Una, na dili na to pasubuon og balabi ang balang espiritu kay biyaan ta pasagdahan ta wala kita oy sobra na so salamat sa Ginoo marong tunog ako kay